Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Nakatagpagtagad may galat mga issues nga may labot ang lungsod, no? O ato'y padayon karon itong mga iskutanan mga kaigalan na may papaminaw sa itong mga idol sa 93.9 IFM at kauban gipon may galas sila si DJ Boy K, DJ Lino o DJ Clint. Karon taon sa moapas may galas si DJ Mikey. Straight to the point. Aritas dugang mga hisgutanan mga higala nya dugang report karon taon di kasamang Radyoman Paul Lauro kay dunay gika-report may galang disgrasya sa kadalanan. Palihog kog check Radyoman Paul kining dunay disgrasya sa kadalanan na pod kuno, no? I hope nga to mga motorista labi na karon nga ni ata mga higala sa uwan-uwan mag-careful kita sa kalsada ha kay grabe pa ning uwan-uwan karon mga sukid di paminaw perti kadangog unya ato sa bantayanan kini mga pagbaha mga kahigalaan. Straight to the Now, point. sa pikas bahin mga sukid di paminaw ni anay mga higalan kini bitawng kita mga Pinoy god na agyud mga higalan ning pagkasugarol gyud ba ha kawitan ang usahay kini noong sugal sa manok bisag asang sugala mga higala kay arikas numero liguli na ko sa amo lan o bisag gani kanang mga tota kay dunay mga masnugan duulon ko mga numero. Ako lang giingnan may higala nga di na lang sa kumuhatag kay na may uban manghatag di lang kumo sunod lang nila ila sad na. Nana gina mga higala mga tao ba kini ni ang mo ko giingon nga pasulti-sulti lang ba kuan lang nimo no lisod kini mga negosyante mo take ni risk ang mga negosyante mga kaigalaan pero calculated risk kada bang sa imong pagnegosyo kuyaw-kuyaw man na nakaipuhunan nga imong buhian ka sa mangalan mura gyapon sugal pero at least calculated nimo ang imong pagbuhi ang imong kwarta no o magkugi ka maningkamot kang magkugi kanang imong negosyo dakog chance gyud nga mulambo gyud imong negosyo basta mo kugi lang gyud ka naman siya gyud mga taong sultihon sa negosyo pero kining sabong lan kining sugal labi na kining sabong mahigala imong gitugyan ang imong kwarta ng pinarbay utok anang manok medyo delikado gamay mga sukid di paminaw nadaghan man kini mga sugarol manok ngani ko mag-aatbang ni simbahan may galag kining buwangan mas daghan pa man ning buwangan karon tagaan pagtagad mga sukid di paminaw kay ni ay nadakpan des dakpan sa talisay gumikan sa panurambaw ining buwang norambaw mahigalas buwangan ba kanagon mahigala ikaw negosyante ka do na bitaw ko kaila ng negosyante buhig kortana kuyaw man ang negosyo sad in fact kanang uban gani mahigala na may ban kuyawan natingala ko ng uban pod nga di ko negosyo kay kuyaw nya ngano masugal man ka nga mas labaw pang kuyaw kanang negosyo sagol sugal sa gihapon na labi nagmangutang kas bangko mahigala imong puhunan anaron sagol sugal gihapon pero siguro alang mangutang ka gani nga kada na ang pampuhunan nimo tan-aw nimo pilay interest no gamay-gamay rag interest niya buo nimo puhunan panalitan niya mo rolling na imong kuan kamaon na ka pwede na pero mangutang ka pagsugod pa lang sa imong business mo kuyaw-kuyaw sad pero labos tanan kining sugal mas grabe gyud mas kuyaw-kuyaw mga higala kay wala gina pila ra ba na ingon si Attorney John Kagulada unsa ba ng manok nga mo yatak pag ganin sa iyang kagulingong hugaw gamay utok ang manok niya mo yatak pa sa kagulingong hugaw pero kini mga sugarol lahi man gyud mga higala kay mo nugal man gyud ato sa pagtagad kay nanurambaw man sa sabungan to ana preso ni astong linya karon si patrolman na Mark Ukso sa Talisay City ato sa pagtagad mahigala kay mo lagi ni kining sabong-sabong mga kaigalaan kining mga sugarol napoy mga asawa na problema kung ilang mga bana sugarol apan doon na poy mga babae nga manugal sa gidlan sige nana no
Naun sa mga hitabuan ron, nga doon na may nadakpan mahigala kay gumikan sa sugal. Nastulin niya ron si Patrolman Mark Ukso at usang kuhaan mahigala o mga pamahayag labot ani. Lahat ng tanong, straight to the point. Patrolman Mark Ukso, mayong buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu. Good morning sir. Yes sir, good morning. Sir, kining nadakpan bitaw ninyo din ha, nga gumikan sa Surambao sa Bungan, pwede bang may buwan na mo unsay nahitabo sir? Yes sir, matod sa initial investigation sa ato ang investigador nga base sad sa saysay sa arresting citizen nga mao si kuan kini ang Rurel Cañete Campanier 50 anyos taga Barangay Bulacau, Talisay City, Cebu nga nabantayan niya nga ang kini ang manok sa nga iyang gipustaan, manok aning suspect. Siging bunal pero wa gid mamatay ang kini ang kontra ug sa dihang namatay na ang ilang manok, gidali-dali kino og putol ang kining tiil. Nga katong na ay bulang nga gitaod. Dito na siya nakamalay nga iyang gisuna ug nganong giputol diretso gitaguan na diskubrihan nila nga habol ang katong bulang nga gitaod sa maong manok. So nabutang Surambao sa butang sindikato din nga murag ana sir. siya may nagtaod sa buwang nya tingali dito makapustas pikas di ay kumahon. Yes sir, na tiga siya nganong gi kalit lang og tago ang kining maong bulang. Kamalay siya nga murag nagod oy di mayong nahitabo. So kini si Ruel Campaner mao ni ang nagmanage sa buwangan, mao nagdakop nila Patrolman Mark kanya giturn over dia sa inyong police station. Ang base diri sa record sir kuan rasad ni siya kini ang ordinaryo rasad nga sugarol nga mo dito sa area nga siya oy nakakita dayon sa pagputol sa tiil sa manok ug gitaguan ritso. So kursunada day kay niputol sa tiil mo nang nagduda sa dayon nga nung giputol dayon tiil. Natinga siya kay nganong giputol man rikta ang tiil nya katuro man sang naay bulang nya gitaguan direkta. So unsa man sir, derbene or ordinaryo lang nga buwang diha? Ordinaryo rin nga buwang sir. Diin man mahitabo ni sir sa Talisay? Sa complex sir. Talisay Complex? Yes sir, yes sir. Asa man in particular ng Talisay Complex di sa may poblasyon ba ni? Barangay Tabunok. Tabunok. Okay. So sige din ang atong buwang diha, unsa maadlaw magbuwang diha sir? Wala ko'y ideya sa kini ang kuan sir sa ilang schedule sa ilang bulang. So sabong gini dili ning tigbakay lang. Sabong gini. Ay kining sabong gini sir, kumbaga na gini sila permit ning diya sa may Tabunok area. Sumulay dapit sa may atbang sa may Gaisano Tabunok, no? Yes sir, yes sir. Nadirapita. So ang nabantayan ining kuan, kisa may ngan ini mga nadakpan sir? Nagngan og si Mahalon Dakua Rabago, 45 anyos nga taga San Antonio Linao, Talisay City, Cebu. Ug kaning usa mao si Gian Mancia Ismahen, 18 anyos nga taga San Antonio Linao City, ug Talisay, Cebu gyapon sir. Kabata pa ba ng 18 anyos? Sila may tigtaod sa buwang sir? Sila tigtaod sa sabong? Sa buwang? Wala maka-specify diri sa among record sir og kuan ba sa kay sila og kalambigit ani ang mong krimen. Lugar sa kuan pa ni pag suntada na karon, pag binakbakay na sa manok, ang ilang gikatingad-an kay kining manok sa pikas mao'y maayong mubunal siging kaigo unta apan dili makadot ang iyang buwang. Inana ang pagka sitwasyon di ay kay habol na ni buwanga. Mao sir, mao'y nahitabo sir. So eventually gumikan kay fight nila di gyud makadot ang buwang bisag kanunay sa nakabunal. In fact ang mga tao dito malagisulti nga dako ilang katingala nga sige man og kuan maayo mo fight gyud pero gibutangan bisag unsa ka maayo mo fight ug mo lagi na wa man sa kabantay gud nga ang buwang nga gibutang nga habol no. So bisag unsa ka maayo mo fight unya kana na ang habol na yung buwang so mapildi gyud. Sa diha nakabawas na ang kontra kausara nakabawas kaduha ana patay na po doon dayon ang katong maayo ta mo bunal. Mo na nagduda sila dayon. Mao sir, kay nagduda sila kay gitaguan sa dito tong maong bulang sa manok. So sa diyang nahuman ang suntada gidagan dayon ining Mahalon Dakua Rabago o kinisiman sa Ismer. Sa giputol ang tiil dayon sa manok? Giputol dayon sir o kining gitaguan rekta nila. Nya nakitaan ining arresting
citizen motong iyang gi turnover sa stasyon o gi kuan sa atong investigador sir. So naa diha ron sir ang tiil sa manok giturn over diha. Nato sa kustodiya sa amo ang investigador sir ang katong tiil sa manok sir. Aha. Unya to apod ang buwang nga nagungot pa dito sa tiil sa manok nga giputol. Naagyapan sir. Naa dito. Unsa man pagkaputula sa tiil sir kanang dapit sa buwang o ang tibok pa agyon may gitangtang? Ang kining sa may tiil ra gid sir kanang puok sa may kuan kining kumbaga kanang sa way unod nga parte ba. Way unod nga parte. So katong yung butanganan sa buwang gyud katong adto itaon ng buwang morto giputol. Ora to giputol. So sa to pa ang paa niya kanang femur wala putla. Wala. Nagpabilin na dito. Oh, sumuto na tingala sa nga giputol ang tiil niya gikuan dayon gitaguan dayon. So kadto nakakita mo ra din naghimo sa citizens arrest kung maohon eh. Yes sir. Citizens arrest ang iyang exercise. Unya dayon iyang gi-turn over diya sa inyong police station. May kanikuyog ra sad ning duha sir. Ni Kuya Gramsad sir kay nanawag man sila og police assistance dito sa area nga gi-respondan sa ato ang personnel. Motong nada sila rin sa station sir. Oh, so naron sila diha nga prison naron. Kini si Dakwa Mahalon Dakwa Rabago o kini si Mansa Ismaher. Yes sir, na sir. Aha. Okay sir, salamat kay sa paghatag panahon nato diri sa DYHP. Sige sir, may buntag. May buntag. Radyo mo nationwide. Mao to may si Patrolman Mark Ukso sa Talisay City Police Station nga kiniliging Surambaw. Masay nanay ging buwangan lagi day napagani uban anak gani nga mamuwang kanabang ang nagbuwang bantayanan mo ginay muna. Nga kanabang nagtaod sa buwangan sa buwang kasamang alan kay kana magud may galap gikan sa handler ha kanang maglabi pag magderby na. Tan-aw nimo nagkisa tag-iya sa manok. Bumitan ang uban nga mga manok may gala kanang sweet tugis manok. Uban gikan sa Bacolod, gikan sa kung asa pa nagikan ng ilang mga manok nga mga kuan. Tan-aw sa kisay handler no mo kuan sad na. Mo mater sa kisa may nagatiman ining manoka, murag ito sa lanlan may tumatiman og manoklan dito sa Bulacau ha. Tanawon man nimo na ang kanang kisay handler anang manok kay kanagong iniglabi na inigsabong na inigbuwang na karon mga kagalaan nigtaod po sa buwang tan-awon po na day kay do na po uban na butang skuko ang kanang kuan ba kana na ang naay hilo ibutang skuko ka man limbong sagud anang mga manok-manok kun inig buwang dito butangan imong hilo sa imong kuko dito kanang kuan nya tuktukon to sa manok matingala ka nganong naluya imong manok pag adto na pagbuhi na pagsuntada ng mga sukit tig paminaw pagkaluya ron apil de gyud so kini nahitabo kagahapon na mo na karon na tingkagol na nos presyuhan ron sa si Mahalon Dakwa Rabago o si Mansa Ismaher mga kagalaan kay pagtari sila may mananarilan kada magod na daghan kaning gaper ba gaper si Royal Kiranti marag suito kay ni inida so kanang handler mao nay nagatiman sa manok padol labi na paduong naskuan labi na kan manok may gala pinangga kayo na gihapuhap matag adlaw pagani kuno manghigala uban nga mga sugarol indekin ang anak mga higala tua kabulingit ng agay pero manok perting sinawa. Hasta ang asawa mahigala magasilos na lang sa manok kay kanunay hapo-hapon ang asawa wa na gani mahapuhap. Ang manok daghang vitamins bahalag ang anak mahigala why vitamins. Ang anak taon perting niwanga pero ang manok mahigala sa sugarol perting tambuka. Sakto vitamins oy labi na manghigalag ibuwang ng manok porbida nya sinaw kay la sige hapuhap buntag udto hapon hala manok hapuhapon. So kanang handler daan pala na sa buwangan palandaan kay delikado man makatuktok na manok na may uban na lang mga maldito lang ba butangan nagkuan sa kuko pagtuktok anang manok karon makatuktok na og kanang murag hilo inig suntada anawa na pildi mo manok kay di naman maka atrakalan. So may tabuan na, tuwa kapustas pikas. Mo sa nang hitabo aron. So sila mga higala maoy gaper, sila may gaper, sila may nagkuhan kuno sa manok, mura kuno bag mo ni badayanan sa ning kanang maoy mo tari na imong manok. Og naayo ba na pagkatari na, kay na poy usahay lang nga ang pagkatari wa maayo ba? Inig fight na dito, nilibag ang tari. Isus Ginoo ko perting pagkapildiya sa imong manok. So tarungon sa di mo na nga kanang tigtari nimo, kanang klaro gina nga tigtari nga di mo lubag ng imong tari. Ikaduha, kanang naapo na nakapusta gyud nimo kay kuyaw man ning manari ay mo ni nahitabo ini mga kigalaan. Sila nagtaod sa tari. Sila nagtaod sa tari, pero ang buwang mga higala nga gitaod kadtong habol. Pati kahabulan nga buwang, wala sa kabantay nga habol tong buwang Di pag kuana pagunit tas manok karon, ni ini mahigalang moy muluwat sa manok, no? Pag kuana ta primero pa karon pag kuana na, no, ang pikas pod nga tao kamunduha nga
nagluwat sa manok, gunit mo dayon buhi sa manok. O patuhikon pa na karon, gunitan nimong liog patuhikon tong usa. O nya pa man usapon gunitan ang liog patuhikon sang usa di na nanginit nang tapay. Inibuhi gid ana, suntada na yon, lupa na yon, binakbakay na lan. Kaya naman, nanginit naman tapay daan mga sugid tigpapinaw kay patuhik-tuhik na daan, di nanginit ng tapay. Inibuhi, sa nagpagsuntada na karon, ikaw nga niluwat sa manok, pagbutang nimo, automatic na yon. O, primero may gala, kanang mga kuymi, babatayanan sana. Kanang kuymi na, po din na, usahay ka ng mga Kristo, So, kining nagbutang ini mga higalang kuan, kini ang kabantay mo kuning nagdakop mga higalang nga si kuan, Ruel Campaner. Gawa sa nakabantay sa nga giputol ang tiil sa manok, pagkamang gibalik ang tiil sa manok na niya kuan dayon. Kay tuwa dito ang buwang mga higalang habulan. Pero daan ang dunay nakabantay nga kining pagtaod pa karon istorya na taod ng buwang buwan, murag nagpangidat-kidhat ba, Murag kidat-kidhat dito dahil pustas pikas. Munay kuya ron kanang traidoron imo manok ba? Kunuhay naadiya sa imo nagkuan-kuan, nagpahapuhap si imo manok, mao pay nagtari sa imo manok nya tuwa pustas pikas. Ang gitaod nga buwang atong habulan, mo nang tingala sila nga pagbuhi sa manok, may man kuno kumbate bun. May man pagka mo kuno na kada mga sugarol Michael maayo kay mo istorya kana ilang kanang manok sa sugarol no pa istorya ko mo sugarol kanang ilang manok may pinakamaayong manok. Unya kanang uban nga mga dili sugarol kasama boy di ba nakay kakita na nga may bunal manok pero kanang mga sugarol may pa istorya ko basta klaro kuno kayo ita hindot ka bunal ana hindot kayo basta pait kayo. Kanang di ka sugarol gudi kay kakakitalan nga sa man bunal dito mo kita na bunal bugo to. Pero kanang mga sugarol tinaw kuno kay nila mabita na kanang mga sugarol gyud nga kuan indekin bisa pag kita dili sugarol labay nimo nang kuan baliwa man lang ka. Pero katos birni day, matay dito tos Cagayan nga doon tayo seminar dito. Doon City Jazz. Mamoy nabati di ganyan. Kini sugarol may gala. Daling tinaw kay ilang mata mo tanaw anang naa ka bunala manok, maayo ko mo fight manok tinaw ilang mata na. Og ang ilang dunggan sad purtig tinawa nga makabate og dunay nagsininggitay. Ay City Jazz na mo bitaw na bisag milabay ka lang dina unta nga ko na tintal ka kay dunay nagsininggitay. Murag lami kay paminaw la day. Nindot ng paminaw may ganitong si Engineer Astro Lugarta, papa ba ni kasamang AstraZeneca Lugarta sa may attorney kay nawa. Ako gyud giputol gyud kanang buwang-buwang gyud na. Kaya sa una ko no ba purtig may buntag itong Engineer Astro Lugarta. Apil sa ng buwang-buwang gid kay dadon siya papa ko dito sa kuan kay yung papa Kristo mas buwangan kanito. So dadon ka kana mga Kristo kas buwangan imong anak sa di mo sang gidadaas buwangan di naanad po dito buwangan nagkahoy kadako ana maanad sad kay ingon sa buwan nga may gani kuno naputol to niya kadugayan sa dihanan na sa mga anak kasamang alan kay napildi kuno sa itong buwang sa una bida guula kuno niya dayo ana kung kwarta nimo god nga imong igbabayad ko niya napildi ka kay ingon sa bida may pa akong gisuroy ko mga anak sa SM ay punta naputol to iyang kwan bro kana mga sugarol tinaw kay ilang mata nga mutan-aw anang nagbinunalay kuno maayo mo bunal unya tinaw po ilang dunggan makabati hay tong nag-City Jazz tagup at hay tayo biya sa inilo. Kamo ni nga tuod kay kini mga sugarol tinaw ilang mata. Gahapon sa pagsuga na tinaw po ilang mata nga kadtong talisayon nga manok buwen. Maayo kayo mo bunal. Mo gi maayo mo kumbati dayken. Ang manok nga tubaon o katong manok nga pula, alkansigos binunalay ang manok nga pula. Katong talisayon, sakto gay kay talisay man day. Ang talisayon kuno maayo mo kumbati. Ngano man gyud nga kanunay makaigo ang talisayon, lima ka na mga sugarol bird, tin-am gid na tapak igo na. Magsininggitay gud maayo gud. Hala, igo na, hala. Kanang sugarol makaklaro na, kay naa sa labok sa manok mga higala makaklaro sa labok sa manok makaklaro sa bunal sa manok so kadtong pagkabunala matod pa ining Ruel Campana mga higala mabitaw itong gitawag ang pulis gipa confirm na to dito kay matod klaro gyud nigbunal sa manok klaro gyud nigbunal ang mga tao sa dito nagkakuan klaro gyud kuno po nagabunal ko sa manok lan kita gyud sila gyud mga sugarol god klaro gyud nga pagbunal grabe gyud kuno ngano man mamatay itong manok na pula nga kuan man Isus unsang itabo ang mga sukid tig paminaw paghuman sa buwang
tingala siya, giputol na yung tiil mga higala, kay ito dito ang buwang dahil mahigala nga perte kahabulan. So, perte kahabulan. Mao ni resulta mga sugiti mo na agi, das police station. Na kining sugal mga kagilaan, agi mga limbong-limbong ni na mga sugitig paminaw, pero bida. Amot, kini mga sugarol mahigala, kuan magina. O ganahan no kay kwarta tingali, kuan siguro, pero kanag yung manugal ka nga kanang igbabayad ni mo utang, igpapalit og bugas, igkukuan mo mga pida. Dako ang konsensya mga kagilaan mo nang kini mga asawa, ang problema na ilang mga banang sugarol. Pero napoy mga babae manugal gisaday, ha? Nasib mga babae pero dili kay daghan. Ang daghan gyud kini mga lalaki, unya dayon na ang mga asawa in taon lang problema mahigala nga tuan na ilang bana na nugal mga sukid tig paminaw. Ang pait ana kung kanang kwarta mahigala igbabayad na kuan o ga igpapadaan na si mong anak dito na eskwela or igpapalit bugas unya na pildi ka gumikan sa buwang kay giganahan ka na minaw mahigala murag timting gikayo na ikin ba. Gilok kayo ilang kamot siguro no nga ilang tiilog gilok kay kadungog ka dito nga tunay sininggita na si TJ sa sabiya sa inilog. Resulta mga kaigalan to kay nang nurambaw sa buwangan dakpan yun noon kagahapong adlaw. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.